Mga kapuso, karong unang adlaw sa tuig 2021, sigurado ko naghinam-hinam na mo mga kapuso kung unsa na sab ang mga mamahimong uso karong tuiga. Busa karong buntaga atong sayron gikan sa usa ka fashion designer nga si Ruvil Neri dinhi sa Cagayan de Oro City ang mga posibleng mga mamahimong trending nga fashion sa 2021. Ruvil, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Maayong buntag kapuso and Happy New Year to everybody. Maayong buntag sa imong say. Ruvil, karong tuig 2021, unsa ba ang mga posibleng fashion trend? Unsa ba ang mamahimo niini nga kalahian sa tuig 2020? Well, last year's 2020 fashion trend was more on punk aesthetics or grunge kanang ginaingon nila nga kanang ginapasud bitaw sa saunang musical band na Nirvana, inana nga mga trend sa una. But now, in the year 2021, ang fashion trend karon is more on floral or fantasy floral, which symbolizes the new beginning of life. Something that is very relevant to our society and our environment right now nga kinahanglan ito something murag something na lively sa atong same with sa atong lifestyle, same with fashion. So inana karon ang kuan, so gina-apply karon so ang kuan more on the environmental side ta karon nga kuan ang uso karon sa fashion. Ruvil, sanglit nga padayon pa ang pandemya sa COVID-19, posible ba nga malakip na sa fashion trend ang pagsulob og nagkadaiyang style sa face mask? Yes, posible gid gyapon and padayon gid gyapon nato ang pag-wear sa face mask since this is required gyud, but ang importante lang gyud ani siya is you have to be on proper way of dressing kung unsa imong ganasuot kada adlaw. So dili gid pwede nga mawala ang face mask, especially nga mogawas mo outside your house. Ruvil, sa mga casual wear, unsa ba mga posibleng mga designs nga mahimong nga uso og sa kining mga formal wears pod sa lalaki ug babae, unsa pod ka mga posibleng designs nga mamahimong uso karon tuiga? Well, actually, wala gid siya gingon nga required kung unsa yung kwan. So ang ako lang ma-advise sila is you have to be comfort in your style, kanang kinahanglan komportable ka, kinahanglan wearability nga dili siya very outrageous tan-awon sa ubang tao, something simple yet comfortable mo lang gina siya side, because fashion is always an attitude for us sa mga tao nga dapat bantayan din nato. Ruvil, unsa sa ba ang mga posibleng design nga mamahimong uso niining tuiga? As a fashion designer, I do create a design that is very symbolic, very natural, very environmental, very fresh, and very pastel nga dili kayo kuan sa mga tao nga sa ilang pananaw bitaw nga very chic and very casual lang gid siya. Muna siya akong gustong ipakuan karon nga since this is pandemic sa kuan, so kailangan pud tang more something maka-release pud sa atong kaugalingon, sa atong expression nga mo ni siyang ang kuan karon ang trend sa fashion. Ruvil, unsa ba ang mga posibleng dominant nga colors sa fashion karong tuiga? Well, fashion trend for 2021 is more on ultimate gray. This is symbolizes for warmth and dependability and illuminating fresh and very sparkling yellow. Mo ni siya ang karon ang mugawas nga ma-color sa tuig nga 2021. Kung print ka sa taas, dapat plain pud ang sa ubos na very kuan gid siya iya kanang mo-match sa iyang color sa taas. So kung printed ang imong ubos, so I guess mo sigurong imong buhaton sa top nga imong ibagay is plain pud siya. Dili pwede siya nga printed ang ubos, printed pud ang taas kay mura na kag kuan ana kanang outshadow ng imong kuan. So mura na kag kanang gift wrapper kung mahitaw na kuan. So ang ako lang is go with the kuan, blend the color perfectly and nicely. Unsa pod ba mga accessories nga posibleng mauso para sa mga lalaki o babae? Well, still lang gihapon siya kung sa inyong kuan kanang sa imong makita sa sa mga kuan nga feel nimo suoton, so pwede naman gihapon go sa mga you can wear all the jewelries nga kuan nga like i-match nimo sa color sa imong suoton, and then you can wear plastic or sa mga babae so wear earrings nga that's too kuan gid kaayo nga dagko ra kayo for daytime wear. So ana lang siya
mas simple, mas the better siya. Ruvil, unsa sab ang imuha mga fashion tips sa atong mga kapuso nga mahimo silang in o at the same time makatipid sab sila? Everybody is a fashionista in their own ways. So ang ako lang is go with the style. Do not overshadow yourself nga as if mura na ka unsagid ka kakuan. So ako lang is kung asa ka komportable sa imong gisuot nga feeling mo nga bagay ni siya, okay lang, pero kung don't be too adventurous sa mga colors, sa mga designs nga dili bagay sa imuha. Daghang salamat Ruvil sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi og Happy New Year. Ug Happy New Year pud sa imo sayog. Happy New Year sa tanan and be safe. Kini ang At Home with GMA Regional TV.